Uya ko mangutan ako sa imong bana ba mga what if imong asawa na ikabit, uya mahibaw-an ka, munsa ram ka. Wow. Pila rin pag-ingon nga, Dong. Lipay-lipay ra ni Dong. Dili makuhaan, Dong. Imuha pirminting unod. Sabaw ilaha. Ang akong pangutana, ready na mo? Oh. Ay, karon, ang akong pangutana, kinsa may kusog bangungot, lalaki o babae? Lalaki. Karon, nagdungan sila. Ako sa mga unahong pangutana si boss. Boss, nganong nakaingon mga ang babae may una, ako ka kusog mangungot, boss. Kaya ka ng mga tuog mi. Dahil panghikap sa imong wow na imong zipper. Asa na napita, boss? Zipper sa ubos. Zipper sa ubos niya. Ay, ikaw mo, masabay mo ika-sulti, ma'am. Di ni mo ipagtanggol mo hang gagalingon, ma'am. Nabrangko si ma'am. Nabrangko. Ako pumunta na. Kisa may kusog bangungot, ma'am. Lalaki o babae? Lalaki, siya Jud. Anong nakaingon mong lalaki ang kusog bangungot, ma'am? Kay kuan manggod ka nang dali sa tugnawon ba? Yan mo nang manguot siya kay aron mainit-initan. Oya, maura gito mo bro. Okay, ikaw na nakadali ato ang mga tala na yun. So, ako mga na mga crush no. Ako bang utana nimo? What if? What if lang ha? Kamangon ka ni crush sa imong response. Kamangon ka ni crush sa imong response. Sagpaon. Char. Sagpaon na mo sagpaon man. Ha? Kamangon crush man nimo. O kamangon ka ni crush sa may imong response. Ano man? Kamangot. Ansa man? Kuhan, ramorto. Kasagpaon na yun. Sagpaon. Sagpaon lagi yun. So, napo kay kadon to pangutan na. Insa man. Okay kay papilion, ipasulod ipagawas. Putang ina. Kuan may kadon ako pangutan na nimo, ipasulod ipagawas sa ganahan nimo. Pagawas. Ngano ipagawas man? Iwas disgrasya. Pasis gasya. Ngam sa din nagipasulod. Ambut. Ganahan juga pagawas. Pagawas. Kay Safe. safe. Ako pala, ipagawas sa imong gugma. Magaling Ipagawas kang kupal ka. Wala na pasta. Claro na. Thank you. What if ma'am naa kay katunga sa imong bana? Ay, pati yun. Patay. Unsang klase nga patin ma'am? Tigbason. Tigbason ang Putlo ng kuan, putlong lagay. lagay nga sa mga klase nga lagay. Ay, nagbitay. Ay, kana nagbitay. Patay, ayaw paglakaw ma'am kay papatan na human kay usa man ang lagay nga nagbitay. Lagay ka nagbitay kuno, unsa na? Kanang nagbitay sa iyang buhi. Nagbitay siyang buhi. Unsa Kanang iyang buhi. mo na yung imong punggutan og Ay, punggutan, darong tambal sa uwag. mao na karon guys, kanang mga si pangitag kabit ay kumpensa kay mga put. Okay. Mga kabit, putlan dyan nagkuhan ka ng mga uwagon, putlan yun nagtumoy. Ala. What if lang ha, what if? Ang imong crush, manguyab nimo, sugto nimo dili. Oh. Sugto nimo. Ano man? Ano man, sugto nimo kay? Dulo. Let's do. Hello. Manguyab man si crush nimo, sugton ba nimo or dili? Sugton ka na iyo. Naibog ka. Naibog ka ni crush mong sugto nimo. Oh. Oo. Gwapo si crush nimo dili. Timtog na ako. Bati. Tito mo. Mamawag lang nako. Mas bati pog naong. Speechless siya, sige, aray na nasagot ni Miss Isa. What if na, ang imong crush na ilay ka charchar? Okay ra, napod ko ilain. Narapod siya ilain. Dili di ka masakitan. Dili, kay binuhatan man niya. Binuhatan po rin ako. Oy, it's a fair game, motherfucker. So karon, ikaduhan ako pangutan na. Ug kamoy pabilion, dako or gamay? Ha? Ano sa'yo? Hala! Dako or gamay, dali, rabagay na ko. Okay.
Ikaw, game. Tuo man si Peg bata sa. Okay. Dako. Dako, anong dako man? Hello. Ano man? Wala na? Mara gito, dako mong ganahan. Kay, Dako. ako gugma sa. So, ikaw ni si Miss, ako itong matanon. Kung ikaw papilion, Miss. Dako or gamay? Both. Both. Di ganahan kas gamay. Pwede ra, pwede depende. Depende. Pero mas ganahan kas dako. Dako or. Dako, ganahan mo. Nakasuli na kag dako. Wala. Wala, pero ganahan ka gamay. Nasuway ka gamay. Wala. Wala, sad. Suwala ka sa duha. Wala. Pero ganahan ka sa duha. Yeah. Oh, so sa may rason nimo nganong ganahan ka sa duha? Wala. Pero. Para. Gagot. Para fair. Yeah. Oh, sige, thank you. Unsay pilion nimo, boss? Bugdo o lupya? Lumpia. Lupyak, anong lupyak man imong gipili? Ha? Anong lupyak man imong pilion? Lami man. Ah, sana all usa nga. Ay paglakaw. Unsa may klase nga kalami? Lami ang saging ba? Ah, lami yan saging kana day piyasot nga saging. Oh, kana. Mao masasibo na ba? Joke ra bitaw, boss. Okay, karon mao ra gyud na imong tubag. Oh, Okay, karon. Ma'am, ang ako pangutana. Ipagawas or ipasulod? Pagawas. Ipagawas. Nganong ipagawason, ma'am? Kay baho. Baho, unsa nga klase nga baho, ma'am? Wala ra. Si klase nga baho nga wala ra. Aw, ipagawas na siya kay para di maburot. Dai dili maburot di ay. Ngay kung ipasulod ay maburot di ay. Burot. Unsa nga klase nga burot? Mabuntis ba ka ng managang bata? Managan ng bata eh. Okay. Sige nya, mauro to. Okay. Pero tagahan na mo 10 seconds, mama. Og mo na final answer niyo. Sige. Ako pangutana, miss, kung ang lawom nga Bisaya sa Kudakir kay maniniyot, mao mo ginano, maniniyot. Mo na siya lawom nga Bisaya sa Kudakir. Ang akong pangutana, unsay Bisaya sa tubig? Tubig. Ha? Tubig. Tubig? Mao gid mo ha. Wala na lain. Ikaw, miss. Tubig ra. Tubig ra gyud. Wala na gyud lain. Wala na. So, ang imong answer kay tubig, wrong. Imong abot answer kay tubig, wrong sad. So, tagaan ta hint ha. Para ka mo magatubag jud. Unsay Bisaya sa to? Ha? Unsay Bisaya sa to? Dos or doha. Big. Dako. So, ang answer dapat deunta, doha ka dako. Doha ka dako. Sayang nga sa 50. Sayang kayong 50, miss. Okay, thank you. Karo ba mao pangutana? What if ang imong banana ay kabit? Pakita lang kay pugutan ko ng mo. Patay! Patay! Gusto akong pagpugutin, ma'am. May lampas ni Ing. Huwam lang ko ta. Tataron. Grabe kuyawan ni tani doy. Sus. Maubaw niya. What if ikaw na ikabit? Okay kayo. Sana all! Patay. Patay, di patas. Dili patas. Uya, kung mangutan ako sa imong bana, mga what if imong asawa na ikabit, niya, mahibawan ka, munsa naman ka. Pila rin pag-ingon nga, Dung. Lipay-lipay ra ni Dung. Dili makuhaan, Dung. Imuha pirminting unod. Sabaw ilaha. Okay. Ako pangutana. Unsay feel sa unang sulod? So, sa eskwela? Unsay feel sa unang sulod? Ikaw depende na mo sa pagtubag. So, sa eskwela, Unsay feel nimo sa unang sulod? feel ako kay happy ko. Happy ka? Oo. Anong happy man ka? Kay kanang wala mo kanang sa inyong pamilya ba kay kanang bisag galisod mo kay maningkamot gyapon ka nga kanang maningkamot gyapon kag sud sa eskwela ba bisag unsa pa nakalisod bisag wala pa kay baon bisag wala pa ikahatag inyong parents kanang wala siya ikahatag bisag kanang baon ba kanang usay sometimes kay masakitan sad ko kay bisag
kanang wala ikahatag akong parents nga pagkaon kay kanang mupadayon gyapon ko sa akong Kana. eskwela ba. Kana ora imimki na imimki. Kanang mulakaw ko nga bisag maglakaw ra ko wakoy pamplete rin makita ko sa uban nga at kanang professional na kayo ba makayon ko nga dapat maningkamot ko sa akong self. Dapat i-grab na ko akong opportunity ba. Very good. Maningkamot gyapon kag sud sa eskwela ba bisag unsa pa nakalisod bisag wala pa kay baon bisag wala pa ikahatag inyong parents kanang wala siya ikahatag bisag kanang baon ba kanang Siguro, umiral siguro yung kadimonyo ng aking kamay, gumalaw.